wala pa pre. Wala pa pre, nga pa pre. Matay pre, excited na pa kay ko pre kay kana ba atong kumare nga si Chris Matugas ba. Kanang asawa ni Pitutong ba. Bitaw. Kana si Pitutong pre, luoy kay na pre kay wa gyud siya kalibutan ba nga sa wala pa nakalarga iyang asawa nga tong Iran. Gipuli-pulihan na to. Gipuli-pulihan na to. Pagkaluoyan na Pitutong. Piya karon ba pre, si Mari kuno puti na pagkaputi. Siyempre kinuli ba to niya. Atong pangitaag pamaagi pre. Sao ka pre? Makabira sa taba. Di ba ni pre kay? Uy, mga pre. Uy, Mari. Mari. Putian naman yung Mari. Ikaw na. Sige maglantaw-lantaw si mong balay kay amin mong naabot ka ba? Asa man din kagikan? Mapay mag-abot mo? Diri ko na maktas kay kumalo ka mahal na kayong krudo ron. Agi ka mga Iran di ay. Di magkagi. Mahal gani ang krudo gani, namaktas gani ko. Wala ka mo sa kay Iloplano. Matay mahal gani krudo no. Kung sabi taong ka ay. Murag missile siguro iyang gisakyan siguro nya wa kaabot diri ang pulbura. Narahag sa kani pa. Naglakaw lang sa Mara sa gani ra mo diri ko. Ikaw bagi among gihulat-hulat kay kabalo gay nga mga tuig nagpaabot minimo kay bao baya ka nga. Makagahapon na to tulo sa una. Wa ba na kalibutan na imong bana nga espiritu to nga. Ako una ha. Ako yun, pre. Ako yun, pre. Ako ko problema ron kay ngano ganahan ta ko nga kamo mo una nya. Sa man ni nga akong bana maluoy masad ko. Gusto ko nga iyang misal mo mo bana. Samtaon ka mali nga. Puti na ako hambon na oh. Ako ganina rin ko siga ko sa aning lubi kay. Ako Mari. Tulo ka putos nga salad akong giinom kay para nimo ni. Unsa may maagi na to ani Romari kay dugay sa biya wala nang tagkag sa pakiko yung tulo kay sa una naanay beta ka tabangan na namong duha nya ipawahin na to imong bana. Sa una lang ko dito sa balay nya kamo na ni pangita upagi unsa ang nga makalugar mi nimo. nga makalugar mo na ako kay unsa man to is kumpare ninyo luoy mo sa kaitos tanan. Oh. Taw sa lo. Wa ta to nimo sa ari nga say mo una. Si pare tutunggod mo di punahon nimo. Pati mo buwan yung liwat mga tamdak sa pinubuan tao timong bana. Mas kita kita Ano kami mga tasa ni kuko. Tanawa kuko nako. Habog-habog gamay. Ayos na ko inanan mo kumpare kay bisag inana lang na. Ang kurudo ana. Nabi ka daghan. Ne arsa ko. Ari. Pabankaw ko nga makuan ko ninyo. Ay, ginuo ko. Ano ni pre? Para makalugar tani kumare. Kay ningon na siya nga ang iyang paunahon si Pretutong. Siyempre mo respeto sa takay. Mao bito iyang bana. Kita biya mga sideline ra beta. Ang atong tiradan. Atong gamito na atong dating gawe. Din no. Kana bang magtagay siya, yung magkaon siya. Kana bitang away-away na to. Katong gitundo ni gibo na to. Oh, mao gani. Mao na sa gamito. Pagkilo mo. Sala to biton. Asay la to ni. Ako yun na. Iki una. Ako yun na. Ang style mo. Iki mo lipat ni Pretutong. Sige. Inahalan. Di yun mo bintahan sa Pretutong. Di ko mahuman. Kinahanglan gi pre nga 100% ga acting yun. 100%. Sus, Pretutong ka. Iki mo nga gi pre. Ako. Di ako lang pre. Ako yun na. Mas Mari. Dili, paminaw. Mas bitahan ako yun na. Mas bitahan ang buga ni Kumari. Maunahan o si Milya nga tagas. Amo, tutong nga. 1 inches na diferensya ninyo. Nung sabi taong ko. Sakto sa no. Kung si Kumari o si Pretutong mo'y manganak. Murag grapon. Kanang grapa. Kung kamo ni kuan murasan mo gara sakto nga cook. Una nga to. Sige. 100% acting no. Lagi mas kay musunod ako. Katulad pati ngay tapos mo agi po tag pagkartista. Sige pre. Ini babor ka na kaya ko una. Katayan di alpak giunan ko pero dili balik. Kay grabe naging kondisyon na di padulong na ang akong asawa nga sinday grasya unsa na kay pamurman niya ron. Pag kinamiari ko siya ang papitian sa akong pagbasay niya. Ikaw na na. Sus karabiha wag kausaban ang hitsura palang daan. Asawa yun niya napay lawas nga magguwang lagjutay sa pakaw. Parihaming nagkaog na yun. Ready na ka? Uy, ako pa'y mangutano ni mo nga ganihar ako. Kabutuno na maganinay na guna-una sa imo ha. Ikaw mo'y mag-ready. So dito, magpahumot. Bahalag di kayo maligo. Pagtapis daan, hubuatanan. Kayo inigsud na ko. Dirahan ka ngayon. Oh, sige, kana. Oh, my. Karabihan magputian nga. Pero, wala mo sabihan kita sa undan. Anak Japon. Basta kalamian ka sa kong asawa. Purti ng pagkaputia. Murag buwas lubi. Ay, kalami na yun.
Pre! Pre, ito pangit ko, pre! Ano man ka? Pre, si Panitulis, pre! Iyan yung kung patyo, panahon na! Di ba tamo nga, iyan ko kung paugmaan! Pre, naunsa naman kita. Ay, sama! Mamatay ba ni, pre? Sayo na kayo na si Paritolens. Ay, kablaka, sayo na nang awayan ninyo, pre. Unyara na! Unyara ko matambag mo, pre. Kay pati nang nami. Amos Pre, ayaw, sa pre! Dahil lagi kong imong kung tabangan ka, pre, kay ikaw rin makapapugnaw sa iya, sakit sa iyang gibati ka, pre, kay ako ko, pre, hindi mo kung sa, hindi ko kupiyong niya, pre, kinako, magkasya tao, pre! Ayaw, pre, ako, pre, mamatay na mo yung pre. Ugbalan din ako nga tambagan, pre. Kung saon, unyara mo magaway. Ikaw lagi bilinan ako sa kumutang, pre. Ug sa akong asawa kay ako ang nagikuan. Nani kay asawa mo, waman? Waman di ay patro ni ba? Sa ina asawa. Mudagan ko, pre. Dagat tayo mag-isali. Mudagan ko sa iya sa mo. Pre. Ay, panali. Wa na, pre. Tindagan. Nakikita mo, unsa magiday sa akin. Patun na siya, pre. Patun. Ayaw, pre. Patun na siya. Tapos ganina, ang saan niya, pre, sa una, pre. Ay, ako pugin. Ay, sama. Pre. Ako, patun lang ito. Paminaw sa ba? Dili, pre, dili. Maminaw ba? Ako, pre. Paminaw sa mo. Isip mo sa nga kumpare, pre. Huwag ka kabalo sa among traso, pre. Huwag ka balo sa saan ni pre Ali na. Mao gani. Ay, buhay ko. Ay, susuy, pre. Buhay ko. Ayaw, pagilabot, ha? Ginoo, pagtawan yung mga kumpare ay. Patay ni Kitos Panali. Bahala ko eh. Ako asawa mo gusto ko. Ngano ni gawas mo na? Kapuya ni mo ay kanihara ko napaabot ito ano ba kanisunod? Saan kalibaw kani abot ko nga kumpare. Sige na kayo mo. Di na ko di kapoy na ko. Wala pa kani ko katira, ikapoy na ka. Bahala ka diyan, di na ko, bahala ka. Ayaw na dyan pagmana, di na ko. Natay mo yan. Namaw ay. Wow! Pastilan! Ni kumpare ha. Ano mga nagluya mo ka? Ha? Ano nagluya mo ka? Si Tatay Pisot. Ha? Wa pa kani ko kasugod? Pre, no, siya nag-away mo to sila. Siya nag-away pag-iunahan magkang Tatay Pisot. Pero tingugo nga ni Tatay Pisot, pre, ang lubot sus. Kasi pagbutang nga ni mo, kanang buhat, pre, di ka na ko magiring. Natay din yung kumpare ha. Nakausak ng Tatay Pisot. Pero ning suhod pag yun si Ali, pre. Ha? Imong kumpare, Ali. Adaya! Pinuro ba kay grabe anak eh, pre. Sus. Mo na nakaduhaan ko, pre. Oo, di naluya ako ang mahal. Paluya po kay Sila din duha ang nagpirada. Ya, pre. Iawagin mo duha, pre. Hinahinay na ko, pre. Sige mo bumalik, pre. Ay, pre, wag pinabot, pre. Nagkahanda na ko, pre.